igabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isa kubang mga unos ug balot, apan ang gingaso wa mahutiso. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo. Ang igabalos ko mao ang pagdaing nimo. Ang pagsayaw igabalos ko, ang paglukso igabalos ko, pagpasalamat igabalos ko nimo. Ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga padayig igabalos ko nimo. Ang paglukso igabalos ko, pagpasalamat igabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang maayong gabi, maayong pagkatpaminaw, maayong pakig-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan o paday nagproteksyon bisan pa man sa sitwasyon sa atong panahon karon nga dunay bagyo nga nakasod sa ato ang nasod. Kapag sa gihapon ang pag-atiman sa Dios, ang pag-amuma sa Dios sa matag usa, padayon natong nasinatian. Tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, nagmalampuson og nagpadaogon kita niining adlaw sa pagbuhat sa mga bulhaton alang sa ato ang pagpuyo ning naong sa kalibutan. Sa ato nga naangkon nga kadaugan, sa atong naangkon nga mga panalangin, kalampusan nining adlaw, dili na to kalimtan nga kining tanan tungod na sa atong buhi nga Dios, tungod na sa pagbantay, pagpanalipod ug sa ihang pagpamuhat sa matag usa nato ka kinabuhi. Dili na to kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Sa atong panag-uban nini maong programa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahong, niya na usab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pasidungog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga mo'y nagatiman ka namo, nagbantay, nanalipod og nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Padayon mo kaming gitagaan og mayong panglawas, kusog ug imong gitagbo o Dios ang tanan gikinahanglan sa matag usa. Bisan pa man sa mga panahon or sa panahon nga amo na sanatian ang pag-ulan, mga hangin. Salamat o Dios nga padayon ka nagproteksyon ug nanalipod ka namo. Maingon man sa among makaigsunan nga naa sa Luzon, ikaw ang Dios amo ang gisaligan ug among gitugyanan sa matag kinabuhi nga ming tuo ug ming dawat kanimo. Padayon ka magapanalangin o Dios
Ilabi na sa ako mga kaigsuonan nga naa karon sa gawas sa nasod. Padayon ka magapanalangin kanila. Padayon ka magaproteksyon kanila. Padayon ka, O Dios, nga magalig-on sa ilahang kinabuhi, nga mapasalamaton og dunay panahon sa pagdaig pagdangop kanimo. Sa amo karong panag-uban, i-bless na usab kami sa imong mga pulong. I-bless na usab kami sa mga minsay nga among makatunan. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Dalaygon ka nga Dios nga among gisimba. Diha lamang kanimo, O Dios, ang among mga pagdaig, pagpasalamat. Kay alang lamang kanimo ang tanang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa tong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay nimbalik ang kuryente mga alas 7:10 nimbalik ang kuryente. O nagpasalamat ko tungod kay nakahigayon na usab kita sa pag-uban sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nakahigayon na usab kita sa paghimay-himay sa mga pulong sa Dios o paghatag og panahon sa mga minsay sa matag usa o paghatag og panahon sa pagtubag sa mga pangutana ilabi na o mga kaigsuonan sa mga pulong nga atong hisgutan karon. Kaganina buntag mga kaigsuonan, wala gyoy tarong signal, wala sad taroy panahon gani ang among mga anak na nag-eskwela kuan nga gyud wala gyud kaabot og holdi tungod kay gipapauli og sayo wa pa gyud kana bitang wala mahuman ang tibok adlaw sa ilang pag-eskwela tungod kay nagsigig og ulan nya medyo kusog na gyud pod ang hangin bisan kon layo rata sa bagyo tungod sa dako nga kana bitang dako nga area, dako nga bagyo mga kaigsuonan, lapad siya nga klase nga bagyo mao hinungdan nga ang Visayas nakasinati usab og pag-ulan og nakasinati usab nga medyo may paghangin ilabi na diri sa kabukiran mabati gyud namo ang kana bitang pag-unos o pagkakusog sa mga ulan no. Salamat sa atong buhi nga Dios nga bisan pa man sa panahon padayon taniyang giatiman o padayon gitagbo unsa may atong gikinahanglan. Dili gid ko malimot mga kaigsuonan sa unang panahon nga kung mag-ulan-ulan unya lisod na gani lisod pagyud ang agianan, lisod pagyud ang kadalanan, lisod pagyud ang kanabitang labi na kung walay tarong kahoy. Apan salamat sa Ginoo sa atong panahon karon nga kasagaran nato karon nakakaton na sa pagtigom og mga kahoy, nakakaton na sa pagpangandam kung doon na may mga kanabitang umalabot nga sama ni ining atong panahon karon nga bagyo. At tungod sa social media layo pa gani ang bagyo ato nang nasayran. Atong ipasalamatan ang Dios nga nag-uban ka nato nagpanalangin ug sa ngalan sa Ginoong Hesus ako mangumusta kaninyo uban sa akong mga pag-ampo nga naa kanunay ang proteksyon sa Dios sa inyong Pinoyanan. Naa kanunay ang Dios nga nagpanalangin kaninyong tanan. Maunay akong mga pag-ampo ug maunay akong hangyo sa Dios alang kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato mga kaigsuonan ug sa ato karon nga panag-uban atong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo diha sa libro sa Tito. Lamang mohatag lang usa ko og pipila ka mga minuto sa paghatag ug pagtumbaya sa inyong mga mensahe nga miabot diri atong programa. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ilabi na ni Brother Eric Calardi. Good evening Pastor, salamat kay naka-join na pod ko sa salamat sa salita ng Dios no. Salamat kaayo sa Ginoo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Pili Impis o ni Adeline Ayuma Basalan. Maayong gabi Pastor from Santa Maria Bulacan. Maayong gabi ninyo diha. Happy watching. Og ni Genesis Sayon mabugnaw nga kagabion Pastor og sa imong pamilya.
Ang Ginoo magapanalangin kanimo nga nag-atang ko sa imong live para mensahe sa Dios. Salamat kay inyong abang paghulat no sa ato nga programa. Maayong gabi may pakiguban ni Sister Jennifer Cabasag Cabrera. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Happy watching ninyo diha sis, ang Dios magpanalangin. Si Ching Bindiho, maayong gabi, matod pa maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo nakalantaw na good sa imuhang live. Pas pirmi na gyud ulan diri sa amoa. Mao gyud tungod na sa panahon nga dunay bagyo ang atong nasod. Pero mahuman ra gyud ni kay makalabang ra man pod ni, mulabang ra pod ang bagyo. Si Eric Caraldi, request kog song Pastor Dalangpanan. Ako rin andamon ang inyong mga request diri sa atong panag-uban sama sa atong gisuon nga nag-request og awit Dalangpanan. Ako rin andamon para baka tukarata dayon inig magsugod na tas pulong sa Ginoo. Si Rin Donaire, maayong gabi Pastor Gideon watching from Saudi Damam ug sa tibok pamilya nimo Pastor tanang viewers karon. Si Rose Barquisio Pastor, good evening at sa lahat na minaw sa pulong mo kinabuhi ko. Si Mark Joseph Monticelio, maayong gabi ug si Efren Haver, maayong gabi ninyo diha og ni Nicanor Sudaria, maayong gabi Pastor Gideon watching from San Francisco, Agusan del Sur. Maayong gabi ni Robin Biloso ug maayong gabi ni Rex Tersol. Maayong gabi Pastor Timbaya gikan sa Prosperidad, Agusan del Sur. Maayong gabi may pagpaminaw og happy watching ni Sister Gloria It's Herminio. Maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha sa Manila? Si Adeline Ayuban Ayuma, maayong gabi from Santa Maria, Bulacan. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga katawhan sa Ginoo. Si Kapitan Jocelyn, watching from Saudi, maayong gabi. Maayong gabi ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mag-reply rako Pastor kay walay dita, wala gyud no. Ann Gilardis, good evening Pastor, salamat kaayo aning tok na aning kagabhion. Nakapaminaw na pod ko para nako Pastor hawang akong kaugalingon nga dili ko makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo ug makabasa man lang unsay pasabot ana. Okay. Salamat kauhaw no, kauhaw diha sa presensya sa Dios. Usanas mga gihulat sa Ginoo kada bitaw na mga tawo nga dunay kauhaw sa iyang mga mensahe. Tungod kay ang mga tawo nga makit-an sa Dios nga dunay kauhaw sa iyang mga pulong, iya gyud ang atimanon, iya nang panalanginan. Og maayo nga pakiguban ni Rex Tersol. Salamat sa kanunay nga mensahe nga gikan sa Dios Pastor. Dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo sa paday nga pakigsulti o pag-atiman niya kanato. Si Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor ug sa tibok mong pamilya ug sa tanang naminaw sa miaging gabi watching from Bohol. Og maayong gabi ni Roby Billones. Good evening Pastor ug sa tanang tipaminaw. God bless. Si Erika Lardi, matod pa, good evening Pastor. Watching Negros Oriental. To all Calarde family, Amparado family, and Ambos family, Ortiga family. Og sa papre sa tanan safety bisan taliwala sa atong panahon nga kanunay magpanalipod ang atong buhi nga Dios no. Salamat kaayo. Ato tagaan og pagtagad no ang awit Makalangit Dalangpanan. Mayong gabi may pakiguban ni Sir Vilinario Florentino, may gabi ninyo diha sir, kumusta mo? Og si Ginny Naro Mamitis, maayong gabi. Si Pastor Eliser Godines, good evening Pastor. God bless sa mensahe ang Dios magpanalangin sa tanan malipayon nga kagabion Pastor og sa tanan nga mga kaigsuonan ni Kristo Jesus. Si Evelyn Tilibreco, maayong gabi. Og si Nars Buyan, maayong gabi. Mayong gabi Pastor, musta nimo tanan, watching from Glan Padido, Glan Sarangani Province. Si Daryl Herolaga, maayong matod pa, maalipayong gabi Pastor Gideon ug malipayong usab gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios nga matag-usa nato nga kinabuhi, watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Mayong gabi ni Jervy Remes Espinosa og Nilita Rioyan og Mark Joseph Ponticelio, kinabuhing bag-o. Okay.
ato ra na nga taga pagtagad unya tinuod nga kalipay ika ni Lian Abuda Garces Calamba. Matud pa maayong gabi, blessed evening watching from Abu Dhabi. Salamat kayo. Ni Korikong, maayong gabi ni mo Korikong. Maayong gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo watching from Saudi Arabia. Maayong gabi ni Jeline Mir at Suda. Maayong gabi watching live from Maitom, Katigbian, Bohol. Si Rinley Campos, mangyaw, lipay kayo akong kasing-kasing pastor makadungog sa pulong sa Ginoo. Wow, no? Si Brother Ruel Sanipa, maayong gabi diha pastor, maayong gabi ninyo diha Brother Ruel. Musta mo diha ban sa imuhang buutan makugihon nga asawa si Startonia, maayong gabi ug maayong pagpanihapon. Si Eileen Dihardo, maayong gabi dalaygon ang Dios. God bless you always watching from Bacolod. Si Ate Ars, maayong gabi pastor sa labi sa mga viewers watching from Sarangani Province. Maayong gabi ni LG EG Sita Kamingawan, BE Pastor watching from Davao de Oro, Maragosan. Si Antonio Dinoyo, maayong gabi ni Brother Antonio, maayong gabi, kumusta mo diha? Si Kuanin Kato, maayong gabi Pastor watching from Santa Cruz, Manila. Maayong gabi, kumusta mo diha sa Manila, no? Sige, siguro pag ulan. Si Dilsa Gumaid, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo makapamino na pod ko sa kay usahay wala ko'y load. Reply na lang, no? Watching in Oroquita City, Misamis Occidental. Maayong gabi ni Rizal, maayong gabi ni mo pastor og sa tanang naminaw. Maayong gabi mapakiguban ni GRV og ni Larami Gayo. Ni Griff Abel, maayong gabi pastor. God bless sa imo ang programa from Mindanao. Si Mimi Dalio, good evening Pastor watching from Davao City, and God bless your request kong kanta Lahutay. Ako rin ang kantahon kaya ako rin giayo ang strings ato ang guitar. Si Balin Mana, si Lupo watching from Dubai. Maayong gabi ni Valin Imanas, no? Salamat kaayo. Si Eileen Dihardo, maayong gabi Pastor Dalaygon ang Dios. God bless you always watching from Bacolod City. Si Evelyn Serafin, maayong gabi, salamat sa Ginoo naka-live na podcast. Si Daryl Hirulaga, salamat kayo sa pag-share. Ug maayong gabi ni Susana Pablio, good evening Pastor Gideon ug sa tanang naminaw lang ko samtang naglakaw paingon pauli. Ampingan kas Ginoo sister, musta mo diha sa Thailand? Maayong gabi ni Maria Lorgina, maayong gabi Pastor watching from Pagadian City. Si Nars Buyan, nawala man kagabi Pastor Gideon sa dapit nga hinapos hinihion pod. Wala nakabalik ang ako ang signal, nakabalik ko na paingon na pon migtuog. Cesar Torda watching from Quezon City. Si Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon sa tanang naminaw gasunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios, maayo naka-live ka Pastor, kusog man kaayo ang uwan. No, unya mukalit pag kusog og hangin. Request ko kanta Dahonog gikan ni Ate Arts. Evelyn Tilibre ko. Request ko Diyos ikaw lang. Salamat Pastor and God bless. Mayong gabi may pakiguban ni Vitario Transi. Good evening Pastor Gideon og sa tanang followers ning imong programa. Si Chari Dagansina, mayong gabi nimo Pastor. Makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo nimo imong paambit. Salamat kaayo. Sister Vivian, mayong gabi Lia Jintan Langit, mayong gabi sis. Si Jean ay mayong gabi Pastor Algin or Nopia from Bayugan City, Agusan del Sur. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Meldrid. Good evening, Pastor Gideon, Pastor, watching si Ayan sa Buanga del Norte.
Let's pray kay kanunay gyud to gabagyo ani kusog hangin tapos daghan na lumos aksidente baha karon nga kay ampingan sa Ginoo no. Ampingan mo sa Ginoo. O niya magamping ra gyud pod dili gyud magkumpiyansa. May sumalinog maayong gabi pastor. Salamat sa imong kinabuhi nga kanunay nag-share sa pulong sa Ginoo. More blessing nimo pastor ug sa imong pamilya. Si Antonio Dinoyo bro, pastor maayong gabi ug sa imong pamilya. Shout out ko sa akong pamilya tuwa sa Kandling Ronda ug na ako sa Cebu. God bless more power sa imong programa. Salamat kaayo gaw og brother Antonio Dinoyo. Ang Dios magpanalangin. At tuta mga kaigsuonan sa awit makalangit. Ako sa aning unahon, kanang Dios ikaw lang. Mayong gabi ni Galtang. Mayong gabi. Hello pastor, mayong gabi. Nicole Fernandez Layogin. Mayong gabi pastor, naminaw mi diri sa barangay Kansumande, great ko ni Papa Jalmar og ni Ate Giselle og sa tanang naminaw. Musta mo Dios Kansumande, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Armelin, maayong gabi pastor. God pastor, salamat sa imuhang sa pani. Hindi na ko basa ang no? Si Jubilin Arman, maayong gabi pastor, watching from Agusan del Sur. Si Edith Lumanda, maayong gabi pastor, bisan dili maayo ang panahon, padayon gihapon maminaw sa pulong sa Dios. From Carmen Davao del Norte. Si Marks Monteselio, unsa pasabot pastor sa Roma 8:15-16. Atong ablihan ang pulong sa Dios diha sa Roma 8:14-16. 15-16. Madlabon sa lawas mo, kahaptos ug sakit, giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magpaulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo Hinoo kaninyong mga anak sa Dios. Tungod niini makasampit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingong amahan. Ko magkahiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Magkahiusa ang pulong, magkahiusa nagpakita nga magkasinabdanay. Now atong hinumduman ang ato ang lawas, ang atong pagkatao ba mura ni siya itlog, dili ang porma, kahimtang ba ang itlog doon na say tipaka, doon na ipughak, doon na po'y langit-langit. Pero ang itlog nga mahimong piso, ang magkuyog ana ang pughak lag langit-langit, katong yelo nga naasto nga o katong kanang puti. Pero ang pughak kanang tipaka mubulag yun na. Ang atong pagkatao sumala sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Tesalonica 5:23. Ako rang i-check. Unang Tesalonica 5:23 man siguro na. 5:23. 5:23. Kasakto. Unang Tesalonica 5:23 nga ang tibok nato pagkatao nakumpos usab ni tulo. Diha gipakita nga aduna tay espiritu, dunay kalag, dunay lawas. Pero ang gikaklaro sa balaang kasulatan, kining duha, kining espiritu kalag mao ni magkuyog, dili sad ni magbulag. Unya ang magbulag nato kining lawas, mubalik ni siyuta, mubalik ni sa abog, ug ang atong kalag espiritu mubalik sa Dios. Pero suluban ni siya langit nung lawas, mao nay giingon ni Apostol Pablo. Now kining ato ang pagkatao matud pa sa mga diskasyon Apostol Pablo, patay ta tungod sa sala. Apan sa dihang mudawat o mutuo ta ni Jesus, mabuhi ni mga kaigsunan sa dihang mapasaylo ta sa atong mga sala. Sa dihang mapasaylo ta sa atong mga sala, tungod kay midawat ta o misunod ni Jesus, sa dihang mahinluan o mapasaylo na ta sa sala,
Moabot ang gisaad sa Dios nga gasa nga mao ang balang espiritu. Ug ang balang espiritu makighiusa kana bitawng magkahiusa, magkauyon kining atong espiritu ug ato ang Espiritu Santo ug ang atong espiritu. Kay doon na malagoy pangutana kaniadto nga matud pa, Pastor, kanang tinuod ba nga ang Espiritu Santo mopuyo sa atong tiyan? Wala gyud tay bersikulo nga mabasa. Ang balang espiritu makigiusa na sa atong espiritu. Buti pasabot mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi nga nanay balang espiritu nanasay konsensya. Kana bitaw nga mabati na nato ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat, gusto sa Dios nga atong buhaton, atong himuon. Kana mobati na bitaw ta sa gusto sa Ginoo. Unya ang atong espiritu mo uyon gud siya. Mo kana bitang ang atong espiritu mga kaigsuonan mo tumbaya, kumbaga malipayon usab. Tungod kay maghari man ang balang espiritu, pero naalang gyapon nato ang katungod. Kung ato ba siyang parion o dili ba nato siya parion. Kung parion nato ang balang espiritu, do na pud tay dili parion ang atong kaugalingon. Kung dili na maghari ang atong kaugalingon, ang mahitabo sa atong kinabuhi, dili na ta maghuna-una sa mga butang kalibutanon. O kung dili na ta maghuna-una sa mga butang kalibutanon, ang atong kinabuhi paingon na sa kinabuhing dayon. Makabato na tag kinabuhing dayon. Kinigi sugdan gyud og suwat ni Apostol Pablo sa kinatibuk ang kapitulo diha sa 8. Mas maayo kung imong basahon gyud ang kinatibuk ang kapitulo sa Roma 8. Maunay sumpay diha. Okay, no, dili ta maglangan mga kaigsuonan, ato nang hisgutan ang pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa libro ni Tito. Ug karon ang katapusan nga mensahe sa kapitulo 3 sa Tito. Unya musodayon ta sa Pilimon, sunod nato nga panag-uban. Unya sunod sa Pilimon kay ang libro sa Pilimon mga kaigsuonan usa ra man gyud na ay kapitulo. Mura po na siya og kanang Judas mga kaigsuonan o Judas. Usa ra po'y kapitulo. Dali ra ta mahuman sa Pilimon, musodayon ang libro sa Hebreo. Unya sunod Santiago og sunod unang Pedro og ngadto na sa unahan. Ablihin yung Biblia mga kaigsuonan diha sa Tito. Unya ato ang sugdan pagbasa diha sa bersikulo 12. Diin maoy ato ang hisgutan sa atong panag-uban karon. Dunay usa ka bersikulo nga ato karong tutukan. Ug mo nay angay nato nga bantayan sa atong kinabuhi. Bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 15 nag-ingon, inig padala ko kang Artemas o kang Tikiko nganha kanimo paningkamuti ang pagpakita kanako sa Nicopolis kay nakahukom ako sa pagpabilin dito sa panahon sa tingtugnaw. Paningkamuti kutob sa imong mahimo ang pagtabang kang Sinas nga abogado o kang Apolos aron makagikan sila, hatagi sila sa tanan nila ang gikinahanglan. Tudloi ang mga magtutuo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Dili maayo nga magpuyo sila nga walay kapuslanan. Nangumusta kanimo ang tanan kong mga kauban diri, ipangumusta kami sa atong mga higala diha nga kauban nato sa pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Sa matag libro ni Apostol Pablo, dili gyud niya kalimtan kana bitawng benediction.
Dili gyud na niya kalimtan ang pagpanalangin. Sama sa katapusang bersikulo sa katapusang kapitulo sa libro sa Tito, nga miingon siya ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Mausab kini ang nabatasan nato ug angay natong sundon ug i-apply labi na gyud sa mga dunay mga buluhaton sa matag Sunday service, prayer meeting, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, sa iyang pag-atubang og kaso, doon na siya'y abogado. O niya, usa sa gihangyo niya, aron pag-abag sa iyang abogado, ang iyang kaabag nga si Timoteo. O uban pa niyang mga kaabag sa buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa iyahang mga sulat, mga kaigsuonan, kita mismo nakamatikod or masayod nga daghan gyud siya mga kaabag. Bulahan kayo ang buluhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Dios kung daghang mga kaabag nga nagkaiusa. Kay mapagaan man, daghan, kumbaga daghang mapalihugan. Si Apostol Pablo, wala say tigtihig, wala pud say pugong-pugong mga kaigsonan, kumbaga wala gyud niya kana bitang dili maayo sad nga kana bitaw magbaton ta og ikog-ikog, dili gyud na siya maayo, dili na siya pwede batasanon, kana bitaw mag-ikog-ikog, kana bitaw magduha-duha. Wala ko kaingon, wala ko kapamalihog kay maikog man ko. So dili na siya nato makita sa kinabuhi ni Pablo. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kung mamalihog siya, kung muhangyo siya, nagpakita na siya nga kana bitaw labaw pa sa igsuon, labaw pa sa inila or kanang kaila ang paghangyo niya kang Tito, katito. Ang ato karong hisgutan, mga kaigsuonan, nga bersikulo nga diin gidala ko sa Ginoo sa akong pagpamalandong niini. Diha sa bersikulo 14 sa kapitulo 3 sa libro sa Tito. Nag-ingon, tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Ang pagbuhat og maayo iyawi aron masangkap ang atong panginahanglan. Wow. Nindot kaayo, mga kaigsuonan, nga mensahe sa Dios. Pwede nato nang himuong tema. Ang pagbuhat og maayo maoy pagsangkap sa tanan nga atong gikinahanglan. Kumbaga, kung makabuhat kag maayo, nagtipig kag mga panalangin or nag-abli kag mga panalangin. Kung puro mga maayo ang atong nabuhat, mga kaigsuonan, masangkap ang atong mga gikinahanglan. Kung maghisgutas mga gikinahanglan, daghan kaayo tang gikinahanglan. Una gyud sa tanan, nagkinahanglan tag kalinaw, nagkinahanglan tag kalipay, nagkinahanglan tag kusog, nagkinahanglan tag kadasig, nagkinahanglan ta, mga kaigsuonan, o kadaugan, kalampusan, nagkinahanglan ta og kasiguruhan sa tanang mga lakaw sa atong kinabuhi. Daghang kay tang gikinahanglan, dili lang kwarta, dili lang mga kabutang nga atong gamiton sa atong pagpangalagad sa Dios, kundi nagkinahanglan usab gyud tag mga mensahe sa Dios. Usa sa pinaka-importante nga atong gikinahanglan mensahe sa Dios. Unya dinhi gipakita, mga kaigsuonan, kung kanunay mga maayong buhat, kanunay mga maayo ang atong mabuhat, nagpakita ni nga sangkap na ta sa tanan nga atong gikinahanglan.
So muni ato rong hisgutan ang pagbuhat og maayo. Og gisiguro gyud ni Apostol Pablo nga pagpahinumdum niini ngadto kang Tito nga matudluan ni Tito ang tanang mga magtotoo sa pagbuhat og maayo. Kay si Apostol Pablo, mga kaigsuonan kos Ginoo, nakasiguro siya nga kun ang usa ka magtotoo sama kanimo kanako, magbuhat og mga maayong butang, mga kaigsuonan kos Ginoo, dili na ta dapat mabalaka sa unahan. Dili na ta mabalaka unsay ihatag, unsay moabot, unsay maani sunod nga mga panahon kung nakabuhat tag mga maayo nga buhat karon. Kung unsay atong naani karon, mga kaigsuonan, resulta nas ato ang pagbuhat kagahapon or kaniadto. So ato ning katunan og ato sa ning itudlo sa atong mga kabataan. Nindot kaayo no mga kaigsuonan, ng atong mga kabataan, atong mga estudyante, makabuhat og mga maayong buhat. Kay kon makabuhat sila og mga maayong buhat, muani sila og panalangin. Masangkap ang tanan nilang gikinahanglan. Naa sila'y kalinaw, naa sila'y kalipay, labos sa tanan naapod sila'y maayong panglawas. Kay tanan mga kinahanglan, umiingon tang tanan nga gikinahanglan, pagkaon, material, emosyonal, pisikal, espiritual, ang Dios na mo'y mo provide. Ang Yahweh, buhat ra gyud maayo. Wow, inay mong tapad, buhat og maayo. Dihas Pinoy anan, dapat ang bana mubuhat og maayo para sa iyang asawa. Dapat ang asawa paningkamutan niya nga makabuhat usab siyag maayo para sa iyang bana. Ang ginikanan, naningkamot og maningkamot usab kita nga magbuhat og maayo para sa atong mga anak. Maingon man ang mga anak, maningkamot og buhat og maayo para sa ginikanan or igsuon ngadto sa igsuon. Kay kun puro maayo ang atong mabuhat, nagpakita ni nga sangkap na ta karon og sa umalabot pang mga adlaw. Mga igsuon, usa ni kanindot nga mga kanabitaw nindot nga mga balita nga dapat natong tagaan og pagtagat. Akong baslikon pagbasa ang 14. Tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Period. Dayon, dili maayo nga magpuyo sila nga walay kapuslanan. Mga igsuon kos Ginoo, dunay mga buhat nga giisip natong maayo, pero atubangan sa Dios dili di ay maayo. Dunay mga buhat, mga kaigsuonan, nga maayo nga gipakita sa Dios, gitudlo sa Dios ug kinigibilin sa Dios sa Biblia. Mauni ato rong hisgutan unsa ang mga buhat nga maayo nga gikinahanglan natong paningkamutan. Una sa tanan, mga kaigsuonan, nganong ato sa ning hisgutan, nganong masangkap man ang atong mga gikinahanglan kung magbuhat tag maayo. Atong hinumduman, mga kaigsuonan, nga ang buhat nga maayo maunay giatngan sa Dios, maunay gihulat sa Dios, maunay gipangita sa Dios sa tawo nga nagtuo kaniya. Kay nganong gihulat o giatngan sa Dios ang buhat nga maayo? Kumbaga, ang imong buhat nga maayo ug ang akong buhat nga maayo ug ang atong mga buhat nga maayo
giat nga na sa Dios. Gihulat na sa Dios, gipangita na sa Dios. Nganong giat nga o gihulat man na sa Dios? Tungod kay maunay makapahimuot niya. Timan ini siya. Kay ako ning gitiman-an. Patiman iusab kinis imong mga kabataan. Seryoso ang Dios nga naghulat ug nangita sa imong buhat nga maayo. Dapat kung nagbuhat tag maayo karon, buhat nga maayo usab ang atong buhaton ugma. Hangtod nga kuhaon tas Ginoo. Dili sad maayo nga magbuhat tag maayo anang adlaw, sunod adlaw dili na sad buhat nga maayo, sunod na sad mura ba og kanang TTH, MWF, dili sad maayo. Kung nagbuhat kag maayo gikan sa Domingo, buhat og maayo sa tibuok semana, sa tibuok tuig, sa tibuok bulan, sa tibuok tuig ug sa tibuok nimong kinabuhi. Nganong gihulat og nganong gipangita og giatngan sa Dios? Gihulat sa Dios, gipangita sa Dios ang mga tao nga nagbuhat og maayo. Sultihan ko kamo kay maunay makapalipay niya. Maunay makapahimuot sa Dios. Kung ang tao nga nagtuo kaniya nagbuhat og maayo, timan ini ug patiman inis imong mga anak, maunay gihulat sa Ginoo. Nganong maoy gihulat og gipangita sa Dios? Kay maunay makapahimaya niya. Maunay makapahimuot. Asa mabasa Pastor Gideon? Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Nag-ingon, ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Ayaw kalimti. Malimtan manato ang mga butang. Malimtan manato ang ubang mga butang o ang ubang mga buluhaton. Pero dapat dili nato kalimtan ang pagbuhat og maayo. Ilabi na gyud dihas atong pamilya. Ilabi na gyud mga kaigsuonan dihas ato ang trabaho. Kung nanarbaho ka, doon na kay mga agalon, doon na kay company nga gitrabahoan, paningkamuti nga puro mga maayo ang imong nabuhat. Kay nganong paningkamutan manato mga kaigsuonan kos Ginoo? Kay ang giingon dinhi, mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Yes, ang atong mga kaigsuonan nga naa sa abroad, kamo nga ako mga kaigsuonan, kamo nga among mga kaigsuonan nga naa sa abroad, wala tuod mo'y igong time or wala gyud mo'y panahon sa pag-adtog simbahan. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naa sa Middle East. Uhaw sila sa pagdaig sa Dios. Uhaw sila sa pagsimba o pag-adtog balay alampuanan. Pero timan ini, ang tinuod nga halad nga gihulat sa Dios, ang pagbuhat og maayo. Wala tuod muhalad, moadtog simbahan aron paghalad. Pero timan kung sa inyong pagpanarbaho, kung sa inyong pag-abroad, puro mga maayo ang nakita ug makita sa Dios. Maayo ang inyong pakigrelasyon sa inyong pamilya. Bisan kung tuod, dunay mga panahon nga ang pamilya dili maayo, pero pabilin mong maayo. Importante gyud nga magpabilin mong maayo. Kay sa panahon nga puro maayo ang inyong nahimo, bisan kung dili mo buhatan og dili maayo, apan puro gyapon maayo ang inyong gihimo, timan gimonitor mo sa Dios. Usa na sa mga halad nga makapahimuot kaniya, malipay ang Dios. Damor gani malipay ang Dios, damor siyang musangkap. Damor gani nga mahimaya ang Dios, damor siyang mopanalangin. Kabantay ta ni Job. Si Job nakapahimuot sa Dios.
itugutan sa Dios si Satanas pagsakit ni Job. Pero human nga gisakit si Job ni Satanas. Kumbaga napulan si Satanas mga kigsuonan sa pagsakit ni Job. Human sa mga kalisdanan, human sa mga pagsulay, gitimes pagpanalangin sa Dios si Job. Grabe no? Kung imong lantawon, yes, na-bankrupt si Job. Walang-wala na si Job. Back to zero si Job. Pero wala siya kalimti sa Ginoo. Inana ang mahitabo sa tao nga nakapahimuot sa Dios. Doon na may mga pagsulay, doon na may mga kalisdanan, apan dili siya mamatay sa kalisdanan. Dili siya mamatay sa mga pagsulay. Kay damor siyang atimanon sa Dios. Damor siyang bantayan sa Dios. Human sa mga pagsulay, human sa mga kalisdanan, it times sa Ginoo pagpanalangin, paghatag o pag-release sa iyang panalangin. Inana ang mga tao nga gikahimutan sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsuonan, si Pablo nagsulat ngadto kang Tito diha sa libro Tito kapitulo 3 bersikulo 14. Gidasig ni Apostol Pablo si Tito nga dili siya malimot, nga iyang tudluan ang tanang mga magtotoo, nga dili malimot ang tanang mga magtotoo sa pagbuhat ug maayo. Kay ang pagbuhat ug maayo mao ang pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan. Sa ako nang gikaingon nganong masangkap man ang atong gikinahanglan kung puro mga maayo ang atong mabuhat, kay malipay man ang Dios. Ikalipay sa Dios, mahimaya ang Dios kung makit-an ta niya nga nagbuhat og maayo. Pero kung nagtuo ta Ginoo, unya bati kayo ang atong mga buhat, nagtuo ta Ginoo, pero dili mga maayo ang atong nabuhat sa atong pamilya, sa atong mga kaila, sa atong simbahan, sa atong isigkatao, ang giingon sa Biblia, giilad ra nato atong kaugalingon. Gipatuon nato ang atong kaugalingon sa mga butang nga dili matuman o dili mahitabo. Munay usa sa mga lisod sa kinabuhi sa tao. Mauna nga kung doon na tay pagtuo, gidawat nato si Jesus. Ug nahimo tang tinun-an, ug nahimo tang mga magtotoo. Kristohanon ta. Mga tinun-an ta ni Jesus. Wala tay laing tun-an, paningkamutan, bansayon ang atong kaugalingon. Wa gilain ang pagbuhat og mga maayo. Kay matud pa sa iyang sulat, akong balikon, ang pagbuhat og maayo, unsay giingon? Tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo, aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Ako mga pagdasig, maubitan ng ingon si Pablo mga kaigsuonan, kung buhatan kag dili maayo, ayaw basli og dili maayo. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Basli kinig maayo. Wow! Salamat sa pulong sa Ginoo. Kung dili gani maayo ang gibuhat sa imong isigkatawo diha sa imong kinabuhi, paningkamuti nga dili ka makabuhat og dili maayo para nila. Aron dili ka makabuhat og dili maayo, dapat mulikay ka. Dapat mo distansya ka. Dapat mo palayo ka. Itong hinumduman, ang atong kinabuhi,
Doon na say limitasyon. Diha-diha ra gyud kutob ug mapuno. Kuyaw na sad. Na anay mga panahon nga ang kinabuhi sa tao magmarka bahala. Pero dili na siya mahitabo tungod kay ato namang nabatasan ang pagpanugyan sa Ginoo. Wow. Dapat lamang dili ta malimot sa pagpanugyan sa Ginoo. Dapat ra gyud mga kaigsuonan nga dili ta malimot sa paghangyo sa Ginoo nga dumalaha ang akong kinabuhi, Lord. Harii na usab ang akong kinabuhi. Diri sa tong programa gidasig ta kanunay sa Dios. Gipahinumduman ta sa Dios mga kaigsuonan kung unsay angay natong buhaton sa dili pa nato gamiton ang atong kinabuhi sa inadlaw-adlaw natong trabaho. Dapat makigsulti una ta sa Ginoo sa dili pa ta mubiya sa atong higdaanan. Dili man patas anay ang pagampo, seryosohanay lamang. Dili man palamiay, panindutay nga atong ipadungog sa mga tao. Mga kaigsuonan, ang pagampo dapat seryoso. Dapat ang pagpanugyan dili kalimtan. Sa dili pa ta mubiya sa atong higdaanan, atong iduol ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Makigsulti ta sa Dios. Lord, harii ko. Ilid ko, Lord. Wala ko'y mahimo kung wala ka. Akong itugyan na usab ang akong kinabuhi, akong pamilya, imong itugyan sa Ginoo. Timan dili na pakyason sa Ginoo. Dili gyud na kalimtan sa Dios ang iyang mga saad. Nga sa panahon nga muduol ta niya, muduol siya kanato. Sa panahon nga musangpit ta niya, iyatang tubagon. Lamang magpabilin ta sa pagpaningkamot, sa pagbuhat umayo. Kung nangalagad ta Ginoo, dapat ang atong paningkamutan nga makatunan ang pagbuhat umayo. Dili ang pagpanikas, dili ang pagpanglimbong, dili ang pagpakaroon o ingnon. Papaso na nato na. Ato na nang likayan. Ato na nang isalikway. Kung ikaw ug ako, Kristohanon ta, mga tinun-an ta, nagtuo tag Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gidasig ko ikaw, ug ako nagtuo nga ang Dios nagdasig kanako ug nagdasig kanatong tanan. Wa tay laing dapat paningkamutan nga makatunan ang pagbuhat umayo. Yes, nasayod ang Dios nga nanginahanglan kag panalangin. Nanginahanglan tag panalangin. Nasayod ang Dios nga pagkaninduta kung sangkap ta kanunay sa tanang adlaw. Tungod kay nakita sa Dios nga mo na atong gikinahanglan, iyatang gitudluan unsay mga pamaagi. Ang pagbuhat lamang og maayo, masangkap na ang tanan nga atong gikinahanglan. Wow! Glory to God. Salamat sa imong mensahe, Lord. Ang pagbuhat og maayo, usa ni kahalad nga makapahimuot sa Dios. Usa ni kahalad nga gihulat sa Dios, nga gipangita sa Ginoo sa matag tao. Timan pag malipay gani ang Dios, dili siya magpanuko sa pagpanalangin kanimo. Dili siya magpanuko sa pagbantay o pagpanalipod kanimo. Dili lang kay ikaw ug ako lang ang iyang panalipdan, kundi ang mga panalangin usab nga iyang gipiyal sa matag usa, iyang proteksyonan. Mga igsuon ko sa Ginoo, inay mong tapat. Kung gusto kang makakaton, katuni ang pagbuhat umayo. Bisan ta og dili, dunay mga panahon nga buhatan tag dili maayo. Paningkamutan nato. Nga di gyud ta makabuhat og di maayo. Hinuon mas makabuhat tag mga maayo ngadtos mga tao, dili mga maayo tao. Usa sa mga
maayong mabuhat nato sa mga tao nga dili maayo ang paglikay. Damor nimong likayan ang mga tao nga nagbuhat og dili maayo, damor nimo silang madalas mga pag-ampo. Maubitaw nang si Jesus, samtang giwali niya ang paghari sa Dios, ang maayong balita, daghang mga Pariseo ug mga Sadiseo ug mga magtutudlo sa balaod nga gustong mobitik ni Ginoong Hesus. Gustong mo limbong ni Jesus aron pagdaot o pagbutang-butang o pagpangitag sayop aron ikasumbong nila si Jesus. Apan unsa may gibuhat ni Jesus, kanunay siyang milikay. Miabot sa punto nga dakpo na unta si Jesus, batuon na unta nila si Jesus, patio na unta nila si Jesus. Apan milikay si Jesus, miagi lang sa ilang taliwala, wala sila makamatikon. Sa atong pagkakristohanon, gipasidan-an nata sa Ginoo nga mo makasinati tag mga daotang tao. Makasinati ta nga butang-butangan ta, dauton ta. Katong mga nagbutang-butang og nagdaot sa atoa, palay para makaampo ka para nila. Kadi makakaampo mga kaigsuonan kon ang mga tao nga nagbuhat og dili maayo sa imong kinabuhi ning kuyog ra nimong simba. Labi na kung iniglingi nimo mga kaigsuonan, iniglamanuhay, maubogyo imong matumbaya tong mga taong naglimbong sa imo, ha? Nagdaot og nagbutang-butang sa imo, di ka kaampo. Mura ka ana og kanang musimba nga murag tulala. Mauna nga usas mga pamaagi, usas mga maayong buhaton, magpalayo ka, magpadistansya ka. Kay ang pagpalayo o pagpadistansya, ilhana na nga nagpaubos ka, nagpailob ka. Og usas mga gisgutan ni Jesus sa mga saad niya sa mga taong mapailubon ug mapaubsanon iyang tabangan. Hisgutan nato mga kaigsuonan ang pagbuhat og mga maayo. Daghan kaayo nga mga sitwasyon, panahon nga makabuhat tag maayo. Diha sa ato ang simbahan. Kung magbuhat tag maayo, dili na to ikumpara ni bisan kinsa. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili na to na ikumpara ni bisan kinsa. Usa sa mga resulta sa pagbuhat og maayo, mga kaigsuonan, kon puro maayo ang imong nahimo, labi na gyud sa imong pamilya, daghang mga tao nga makadaig sa Dios. Pero kung kita mga magtotoo dili maayo ang atong nabuhat, ang mga dili magtotoo dili makadaig sa Dios. Muingon ang dili mga magtotoo mao ni Kristohanon. Pero kung kita mga Kristohanon makita nila nga magbuhat tag maayo, muingon na sila kana maoy Kristohanon. Si Jesus mga kaigsuonan nagdasig nato mga magtotoo nga dili dapat nato taguan ang pagbuhat og maayo. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 14 hangtod sa 16 nagingon, kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayon matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay.
Busa, sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. So nindot kaayo mga kaigsuonan kung puro mga maayong buhat ang atong paningkamutan. Mga igsuon, kay ang mga tao mudayeg nas Ginoo. Usas ako ang kaila, mga kaigsuonan, maingon sila nga, nangutana sa nako, Pastor, daay ka Pastor John? Ingon siya nga, maayo ba kay ng kuan kanang Kristohanon? Sabi nimo ako mong kauban nangandoy nga makapamanag pastor. Nindot no? Nga sila mismo nga dili pareho na tuog pamaagi sa pagsimba, pamaagi sa pagtuos Ginoo. Nakadiskubre nga kita daing mga Kristohanon maayog kinaiya. Salamat sa Ginoo. Usa sa mga hinungdan nga nung kinahanglan tang magbuhat og maayo, tungod kay giluwas ta. Nganong kinahanglan tag magbuhat og maayo, tungod kay gipakamatyan ta. Gipalit ta, gibayran na ta. Mao na si Apostol Pablo paday nagsulat diha sa Efeso kapitulo 2. Ingon sa 10, mga binuhat kita sa Dios, o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. Wow. Mga kaigsuonan, daghan kaayong mga panahon o daghan kaayong mga sitwasyon nga pwede tang makabuhat og maayo. Usa sa hinungdan or usas mga kanabitang kanang ebidensya nga kinahanglan gyud tang magbuhat og maayo, kanang gipanalanginan bitaw ta. Nganong gipanalanginan ta? Aron damurtang makabuhat og maayo. Kay damurtang makabuhat og maayo, damurtang nagtigom og bahandi sa langit. Di ba kung magbuhat tag maayo, sumalas atong nadunggan, unsay giingon? Gihulat o giat nga na sa Dios kay maunay makapalipay niya nga halat. Wow. Pag-unsa man nang kusog kang mohilak, kusog kang mo hilak sa panahon sa praise and worship, pero bati po di kag kinaiya sa imuhang bana, bati po di kag kinaiya sa imong asawa. Naamay mga kinaiya sa tao, mga kaigsunan nga kung makasimba, murag makadani, makapanakod, daghan pud tuod nga mohilak. Hilak yun na presensyahan sa Ginoo, pero inig-uli mga kaigsuonan, giilad raday ang bana, giilad raday ang asawa. Ang Dios nga nakakita, ang Dios nagtanaw, masakitan. Pero bisan kung dili ka ikamuhilak, bisan og dili tuod ka kaayo mahilakon diya sa simbahan, silent ra tuod ka nga klase nga pagkakristohanon, pero puro mga maayo nga nabuhat nimo nga nakit-an sa Ginoo, nalipay og mahimaya ang Dios nimo. Panalanginan ka kay maunay halad nga makapahimot sa Dios. Dili kalimtan nato ang Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Unya Mateo 5:14 hangtod sa 16, dili nato kalimtan ang buhat nga maayo maoyawi aron ang mga tao mudayeg sa Ginoo. Efeso kapitulo 2:10, resulta na, ebidensya na nga tinuod ta nga naa kang Kristo.
Mga igsuon kos Ginoo, ang pagbuhat og maayo usapon ni ka pamaagi aron magtigom tagbahandis langit. Wow. Sa muna nga mao di ay nga wa gyud kalimti ni Pablo mga kaigsuonan nga patudluan gyud ni Pablo gisugo gyud niya si Tito nga tudluan gyud ang mga magtotoo nga magbuhat gyud og maayo. Kay ang pagbuhat og maayo mao ang pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan. Dalaygon ang Dios sa iyahang pamaagi ug sa iyang mga mensahe nga iha gayud nga gitudlo kanato karon. Dili lamang mga kaigsuonan nga malipay ang Dios, dili lamang magdaig ang mga tao sa Dios kung magbuhat tag maayo, kundili sa panahon nga magbuhat tag maayo, nagtigom pud tag bahandi sa langit. Sulat ni Apostol Pablo diha sa libro ni Timoteo. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa 19 nag-ingon. Pahimangnuhi ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug dili magsalig sa bahandi kun dili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag kasiguruhan. Apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila sa bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umalabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing dayon or kinabuhing matuod. Wow. Sa dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang pagkat-on, ang pagbansay sa atong kagalingon sa pagbuhat og maayo. Una gyud sa tanan, pamilya. Dapat ang asawa maayo og buhat o binuhatan para sa iyang bana. Dili maayo nga maayo mo simba pero nangabitra. Maunay pinakaluod, pinakaproblema. Ug maunay giingon ni Apostol Pablo nga makalilisang nga sala. Salain nga mga pulong kana bitaw sanay giingon diha. Ako nang tan-aw no sa giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 5. Unang Korinto kapitulo 5. Unsay giingon dinhi? Hilabian kang ngilad. Ngilad. Kana bitaw kusog mo simba, kusog mo hilak, pero kusog pud mga bit. Kusog pud mga manapaw. Makapasubo na sa Dios. Gani si Jesus, grabe ka-stricto siya nga nagtudlo ni ini. Ingon siya nga kaniadto kung ang pulong sa kaniadto, ang balaod kaniadto nag-ingon nga kung ang tao mudulog sa dili niya asawa nagkapanapaw, apan sultihan ko kamo nga ang mga tao nga bisan kung mutan-aw ka sa usa ka tao o sa ka babae nya naguna-una kag dili maayo, nagkapanapaw na ka. Unya gisiguro giklaro diha sa Biblia kung asa paingon ang mga mananapaw. Mao na nga siguruhon na to. Ina imo tapad siguruhon na to. Ina imuhang kinabuhi siguruhon na to. Una na natong paningkamutan ang pagbuhat og maayo diha sa atong Pinoy-anan. Sa magtiayon, sa asawa o sa bana, ngadto na ilang mga anak. Kay kung maayo kang mubuhat og maayo ngadto sa uban, apan sa imuhang Pinoy-anan, imo ra silang gilimbungan, imo ra silang giilat, hipokrito ra kaay ka anak.
Muna nga dihagod sa Pinoyanan magsugod ang tanan. Dihagod sa Pinoyanan o pamilya. Una sa tanan aron kana bitaw maghiusa ang pamilya sa pagpangalagad. Mga igsuon ko sa Ginoo, tagaig panahon ang inyong pamilya. Kung taas mong panahon kaniadto samtang nag-uyab pa, mas taas og panahon karon nga minyo na. Nanay conversation, na magoy usas mga makaguba kining cellphone, kay diha sa atong makita sa sitwasyon karon sa ato ang panahon, usag yun sa mga nakaguba sa kinabuhi sa tao ang cellphone. Kay tungod sa cellphone, ang pamilya mura kana bitang ka board meet, dili na pamilya. Ang mga anak nga gikan sa eskwelahan inig-abot naka-cellphone. Ang asawa nga gikan sa trabaho inig-abot naka-cellphone or naka-laptop. Inig-abot pod sa bana naka-cellphone, naka-laptop. Maghigda nag-ihanag lantaw og cellphone. Wala na fellowship. Ang Dios nga nagtan-aw sa iyang mga katawhan masubo. Tungod kay naay mga Kristohanon nga maayong mangumusta ngadto simbahan, maayong mangisingisi dito simbahan, pero dihas Pinoyanan wa gani smile bisag gamay, nagbagong ranang naong o niya pailak-hilak ato simbahan, dili na maoy halad nga makapalipay sa Dios. Dili na maoy gipangita sa Ginoo. Ang gipangita sa Dios, ang gihulat sa Ginoo, ang pagbuhat og maayo ug pagpaningkamot sa pagtabang sa mga tabanganan. Kay maunay mga halad nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Una nga mga igsuon, ako mga pagdasi, pamilya tarungon. Pamilya ayuhon. Itong hinumduman, ang founder sa pamilya, si Jesus, ang Dios. Maunay angay natong tutukan, Pinoyanan. Si Santiago, doon na siya'y mga mensahe. Kung naatay pagtuo, pero wala tay maimbuhat, patay ang pagtuo. Kinahanglan, dili gyud magbulag ka ng pagtuo o ka ng buhat. Kung doon na tay pagtuo, dapat doon na tay maayong buhat. Unya, kanang mga maayong buhat, magsugod gyud na dihas pamilya. Unya, dili gyud na matapos. Para puro gyud na mga maayong buhat. Diyas pamilya dapat naay pagpailog. Unya, kana bitawng wadon kanang hingibugon. Usas makaguba sa pamilya, usas mga makaguba sa sangkap sa Ginoo, kanang sangkapan unta tas Ginoo. Pero kana bitawng dili man ta kapiyalan, muna nga dili po niya sakapan. Aron dili kuhaon sa Ginoo ang pagsangkap kanunay, dapat paningkamutan nato nga kapiyalan gyud ta. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ato gyung paningkamutan nga kapiyalan ta. Diya sa ato ang pamilya, sa bisan asa, labi na sa simbahan, sa trabahoan. Ako nagtuo nga sa atong panag-uban, doon na namoy nakatunan ug doon namoy nasabtan. Ako gigamit ka instrumento sa Ginoo alang kanatong tanan, para ato ang madunggan ug masabtan ang pamaagi sa Ginoo, aron ikaw ug ako
sa tanang panahon iyang sangkapan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, panahon nga akong basahon ang inyohang mga mensahe. Dunay awit makalangit nga gi-request dire, dahunog diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dahunog atong tagaanog pagtagad diri lang sa ato ang programa. Kay dahunog man to. Ako sa ning tagaanog pagtagad ha. Dahunog. Ano siguro ni? Ako sang hulat-hulaton. Kay naatoy dahunog man gyud to. Ako ra tong nasib diri. Ako sang pangitaon ha. Okay, awit makalangit. Gisudlan po nila komersyal no, ang uban nga mga awit makalangit. Ako sang hulat-hulaton. Sige, okay na. Awit makalangit dahunog diri sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Sister Gina, salamat pastor sa mga pulong pagpahinom kanato. Mayong gabi ni Sister Gingging Simpron og si Marlene Garganera og Sabil Giraldi Simbahon. Mayong gabi, maayong pagpaminaw. Happy watching sa tanan. Nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaampi sa kagawasang nabatunan. Ang akong kusog, ilukso-lukso, ug isayang-sayang sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, Akong gidasig nga matag usa mga kaigsuonan atong i-share ni sa ato ang mga kailagigala labi na gyud sa matag pamilya. imong presensya. Matod pa ni Marilyn Oracion, maayong gabi pastor, hangtod may kinabuhi request na song si Nilita Mendez. Salamat pastor sa pulong sa Ginoo. Dahurog sa pagdahi, kanimo lang. Dahurog sa pagsin. Nay nangutanan ako mga kaigsuonan, silent listener nga matod pa pastor. Dunay bersikulo diha sa Biblia nga kana bitawng Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 nga mingsaad si Jesus nga miingon siya nga duol kamo kanako kamong tanang gikapuya gibugatan kay papahulayon ko kamo. Pero pastor, mangutan ako hangtod karon dili pa man ako mabati ang kapahulayan or pahulay, wa pa man ko kapahulay ining problema. Sa kanunay naman noon nagsunod-sunod ang problema ato niya ng tagaan og pagtagad. Nganong dunay mga Kristohanon nga wala makasinatig pahulay. Kana bitang naagyapon ang problema, kaguliang, kagubot. Nga unta doon na may giingon ang Biblia nga paglipay kamo nga nakasinatig mga antusonon na unsa may angay natong buhaton ug unsay angay natong himuon aron naay pahulay ingon kitang Kristohanon. Ato nang tagaan og pagtagad sunod nato nga panag-uban. Og atang-atangin ninyo ha ang tubag diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako may kagawasan. Kay atong hisgutan mga kaigsuonon unsay mga pamaagi unsay gikinahanglan aron magpabilintang pahulay. Kana bitong relax. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Richelle. Glory to God. Salamat sa pagpisa-pisa sa pulong sa Ginoo, pastor. Panalangin kanimo dalaygon ang Ginoo. Pwede request awit makalahangit gikan ni Gingging Simpron, pastor. Request awit makalangit lahutay.
Okay, ako ani nga tagaag pagtagad ang awit Makalangit nga lahutay. Awit Makalangit lahutay diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, busayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag magtinud-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kun muli ka, buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya kihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagkun ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut tay kasiya,
dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, na may udlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Nanglan ragyod mga kaigsunan mula hutay diha sa pagpabilin kang Kristo. Awit makalangit hangtod may kinabuhi. Sister Gingging Simpron, yes Lord, salamat kayo sa lahutay lang yun kami. Kay nasayod kami nga dili mo kami pasagdan. Maski unsa pa ang mga pagsulay, Lord. Amen, amen. Si Mima Minsi Kanon, Pastor, maayong gabi, pwede ko mangayo anang lyrics lahutay. Akin, palihog ipim ko kay para dili na ko malimtan. Ipim lang ko kay na ako'y na ako'y gisindan ane with chord pagyod, no? With chord. Nihangyo nga lyrics with chord. Si Gina Kamahalan, di nag-ingon ang Ginoo nga kung musunod ta kaniya makasinati gyud ta og pag mga pagsulay aron kita maligon, itugyan lang gyud nato sa Ginoo ang tanan. Dili ta magsigi og bagulbol kay pagsulay adunay kinutuban. Wow, salamat kay ni Sister Gina. Maayong gabi, may pakiguban ni Sister Teresa Tisi. Matod pa Pastor, maayong gabi. Kung gipabaton niya kaluwasan o mag-ubi mga problema, tagaan siya sa Ginoo pagpahulay. Si Jimel, bro, maayong gabi ni bro Jimel Rias. Good evening Pastor, watching here in Batangas samtang nag-duty. Basta kabalo ta magkapaubos at ubangan sa Dios, magdawat kag pagpasalamat sa tanan. Makadawat gid tagpahulay. Naa sa YouTube broad, sis pwede ra i-play og didto ta maka-memorize. Gibuhat gibalik-balik. Okay. Pasidunggan ka hangtod may kinabuhi. Si Anem Sirenio, Pilipos 4:4, pagkalipay kanunay, no? Pagkalipay kamo des Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Si Marilyn Orancion, hangtod gyud may kinabuhi mo alagad gyud ta. Amen, no? Hangtod sa kangturan. Si Mark Joseph Montesilio nga ayo sadko Pastor, chords, lyrics Pastor, lahutay. Palihog ipiim lang ko para masen lang nako kay naas ako ang cellphone, ang akong gipicturean, ang ako ra gyud nang i-handwrite mga kaigsonan para gyud magaman sa nakong chord. Nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan iniksudong ko sa kalangitan mga bulan no. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi Pastor sa imong pamilya. Maayong gabi usab sa akong pamilya, sa akong asawa nga si Gina Ayuban ug sa akong anak si Rino ug Jamaica Ayuban diha sa Tabok Kindang Liti. Ikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat sa Pastor. Salamat Pastor. God bless you always. Si Nando Serwi. Hi Pastor, pakibasa Marcos 10:19. Okay, atong Tagalog pagtagad. Marcos 10:19. Kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong lugo.
Mato dinhi sa Marcos 10:19 nag-ingon, nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw pagpanlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Salamat kayo, ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi ni Crital Montisa Rilon samtang nagplansa sa mga uniform lantaw ug live ninyo, Pastor. Salamat kayo ni Crital. Si Samuel G. Hilo Senior, maayong gabi, Pastor, God bless. Og Mark Joseph Monticelio, God bless everyone. Good night everyone. Okay, mo good night na po tataron. Si Ashley Atindido, good evening, Pastor Gideon, God bless. Ayong pagikuban ni LG Rodriguez, alang sa atong mga kaigsunan nga nag-message o naghatod og mga mensahe diri sa atong programa while nag-share ta sa pulong sa Ginoo, wala gid nako mabasa. Dili na nako mabasa, no, kay kuan naman ni abot na og 289 ka messages. Niya dili na nako mabasa kay to anas ilawom, to nagit ka is ilawom. Pwede ra gyud ninyong ibalik pagbasa or pag-send diri. Si Jason De Villeres, maayong gabi ini mo diha dongson, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin ninyo diha sa Cebu City uban ni Daichari. Ang Dios magpanalangin. Si Raquel Bordin, maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi, Sab. O maayong gabi ni Lance Taplin, Chari o Nimo Dongson, mga De Villeres family. Ang Dios magpanalangin. Ayaw mo kalimot mga kaigsunan sa pag-share sa itong programa, ilabi na sa inyong sa ito ang pakiguban karon. Si Felix Mantong Jubilin, matod pa, maayong gabi, Pastor, shout out ko sa akong pamilya sa Mati, Pastor, o uban sa akong mama na minaw sila karon. Awit makalangit mga kigsunan, atong tagaan og pagtagad kinabuhing bag-o man siguro tong gi-request dere sa ato nga panag-uban. Kinabuhing bag-o. Happy watching, happy listening ni Soyla Ortiga, Kabkaban. O maayong gabi ni Ma'am Amaida Carinal Limpahan, Arlita Limpahan Tubyo. Maayong gabi, maayong pakiguban. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Nagapaubos sa ngalan mo, ako magpasalamat. Ania ako sa pagdaig, utang makapay mo at kanimo. Ani ang kinabuhing bag-o. Ako rang yaning ipost siguro sa ato ang account ang pulong mo kinabuhi ko ang chord o lyrics with chord sa lahotay. Ako rang ipost, gihandwrite lang gyud nako para masuwatan sa nakog chord. Og oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsonan, napat sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa Ginoo. O dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa iyang pagkamaayog, sa iyang pagpanalangin ka nato sa iyang mga pulong ato karong nadunggan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom,
Ni usab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpanalangin kanamo sa imong mga pulong mga mensahe. Di na among nasayran o nasabtan karon ang mga pamaagi aron masangkap mi sa among gikinahanglan. Nakita nimo o Dios ang matag panginahanglan sa matag tao, mga pisikal, espiritual, pinansyal, mga material, Pinoy-anan o kuban pa. Walay nalilong kanimo. Ug tungod kay nakita nimo ang tanan nga gikinahanglan sa tanang Mindango pisalig kanimo, imong gipaabot kanamo ang pamaagi aron kami masangkap. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan aron imo kami makit-an nga walay laing nabuhat kundili ang mga maayong buhat. Gihay kami, panguluhi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Among isalig itugyan diha kanimo bisan pa ang ako mga kaigsuonan nga naa sa pagpanarbaho. Layo man sila sa ilang Pinoy-anan o silang pamilya, apan duol sila kanimo. Wala may nakakita kanila apan nakakita ka kanila. Utang makapay mo. Among gipangayo nga dili gyud sila malimot nga dunay nagmonitor kanila kon nga mo'y muganti sa mga matag karon og unya. Salamat o Dios nga ikaw o Dios magapanalangin kanila ug kanamo nga ni akron. Bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nagsunod sa programa pinaagi sa 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Ampak, sitio Linaw ug ako mga kaigsunan diri sa sitio Kalugtugan, sitio Tubod. I-bless Ginoo ang tanan nga ako mga kaigsunan. Even Lord sa Kalatagan, ikaw Dios magapanalangin. Ako mga kaigsunan nga nagpuyo sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa mo Ripley, I declare blessing in the name of Jesus. Ako mga kaigsunan nga naa sa abroad, ikaw Dios magabless. Uban niyo proteksyon ni sila Ginoo, gipadala nimo o Dios ang imong gamanang mga anghel mo'y magabantay kanamo bisan pa sa among pagpamahulay. Mahulay kami ilalom sa imong pagatiman. Among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi. Diha lamang kanimo ang tanan, kadungganan, nga pagdaig, pagpasalamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ulat-ulatan lang ninyo ang ato ang Kumpos Lahutay, ako ran niya nang ipos sa ato ang page account ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo
Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,